Kapin 200 ka mga tourism ambassadors nga gikan pa sa nagkadayang lugar sa kalibutan ang mibisita sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon. Alang sa Department of Tourism, very important Pinoy kon VIP tours. Ano ang report ni James Pauloya? Miabot sa Cagayan de Oro City ang kapin 200 ka mga tourism ambassadors adlong Huwebes alang sa upat ka adlaw nga DOT VIP tours kun very important Pinoy tours palibot sa mga heritage ug tourism sites sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental ug Bukidnon Province. Pagabot pa lang nila sa Laguindingan Airport, mainito na kining gisugat pinaagi sa Cuyamis presentation sa Misamis Oriental. Gipanguluhan ang maong VIP tours ni New York City Consul General Sinen Mangalili. Unang gibisita sa mga turista ang Museo de Oro sulod sa usa ka tunghaan diin gipakita kanila ang kultura ug tradisyon sa mga Cagayanon. The people here are very friendly, manageable, and I really love that. I love that so much about the people. If it was like 3 hours to get here, I would buy a piece of property like tomorrow. Sa ikaduhang adlaw, usa ka extreme adventure park sa Manolo Fortich sabdayon ang ilang gibisita. Kunasa, mas nakahatag og kalipay kanila ang mga extreme adventure rides sa maong parke. Wala sab gipalampas ni Consul General Sinin Mangalili ang kahigayunan nga masuwayan ang usa sa mga sikat nga rides nga Razorback. It's a winner, and we are happy to have brought part of the Filipino-American diaspora to see for themselves that Northern Mindanao has a lot to offer. Ini-encourage ko yung mga nandoon sa atin, bumalik kayo sa Pilipinas at magugustuhan nyo. Mas nahimong dili nila malimtan ang Mindanao experience sa mga turista dihang nakigsayaw kini kauban ang tribong higaunon. Ang DOT Very Important Pinoy Tour magpadayon hangtod July 29, 2024. Kauban si Makoy Sempron ug Jade Gavas sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.